Amo ni gihambal ko. Agi ata na buhay ng nilong ga. Muhapal na ka na, kwarta na buang. Ato. Mamangkot ko, anay. Oh. Ano? Ha? Dukutan ni mong anay? Hindi, may pamangkot ko bala. Ay, Ginoo ko. Ayaw in taong pagdagkot og bala. Mamatay ka na. Nabuang. Ay, nagdagkot yung bala, oy. Ano ginambal mo, ha? Usay haw. Ano yung maghabal nga haw ng mga panahon na, oy? Nangaano na sa baha ang naghabal nga haw? Ano sa tao ka? May pamangkot ko, anay. Mabakal ko tani. Mamangkot ko simo kung di ko makabakal. Ay, wala intay mga bakal dire. Kay mga bakal dire, nangaanod man sa mga sapa o sa baha nga tino, walay bakal. Unsa man nagkutan nimong bakal? Maduktan mo ng bakal imong nagkutan unsa man taon ni sing ilongga oy? Hindi ka kasindi sa ako, ha? Unsa sindi? Ha? Og mug sindi man gani ka ani. Ayaw nang haw, di dakan man ng haw imong sindihan ani. Ang sigarilyo nimo noon, mong sindihan nimo ani, dili kay haw. Eh man ilonggo ha. Di man mo Pamangkot ko tani. Unsa may patani na sa imong dauban? Ang manok ng patani, nahurot og kamatay sa bagyo. Nga tino, nya imong dagkutan ang patatani. Unsa may taong kay? Way pataning manok di nakita namo nga naanod sa bagyong tino. Nya imo pang dagkutan nabuang. So man ilongga ha? Makalibog ka! Makalibog ka! Nga, hindi ka kasindi sa ako? Ikaw di ay akong dauban? Sindihan ka nako? Sindihan ka? Mamangkot ko, anay, kung di ko makabakal. Ay! Sakto di ay! Mukha managkot, dagkutan ni mong anay, ug dili ka kakitag dagkutanan nga bakal. Hala, dagkutin ang anay, ug wa ka kitag anay diha, dagkutin tong bakal. Dito na po ito ay bakal to. Sabi ni lungga, kung tagsabot ni misrihan. Sapot ka. Gusto mo ni, oh? Gusto mo ni? Mani. O mani ni siya sa Ingles, kisa may di ka gustuan ni. Ano bi? Ang ginahambal ko, tani, mabakal ko. Ay, mahabal ba di ay ni? Dili man ni mahimo mahabal nimo. Unsa may habalan pa nimo ani? Ay, makahabal ka kung imo ni ibayad didto. Hindi ka katsindi sa akon. Amo ni, oh. Amo ni. Unsay amo ni? Kwarta na. Amo ni nimo, amo ni nimo. Kwarta ni money sa English. Amo ni gihambal ko. Agi ata mo buhay ng nilong ga. Muhabal na ka na, kwarta na buang. Nalibog, makalibog ka. Ay kini siya kwarta, pwede mo ni ipalit siya kay money. Mamangkot lang ko, anay, kung di ko makabakal. Mamangkot. Unsa may imong bangkutan na na? Hala, nagkuti. Ari be. Dauban ka ni. Hindi! Mabakal. Dagkutan maghani. Adabaw lang sa imo, ah. Tumutungo ko na, unto mo ta karon. Unsa may tunguhon mo ko nimo? Ikay mamatay diri ako. Buang-buang ay. Ambot sa imo da. Unsay abot sa imo da? Ang imong lubot ginalata.